RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Junel. Ginaingon, ang kasuya sa taon, dili kini kapugnan. Ilabi na, sa suod mong higala. Mao kini ang naitabo sa kong kinabuhi, nga dili na kong mahimong mahikalimtan. Part, Ulysses! Kuyog ta karong gabi, ha? Asa man part, Junel? Mamisita ta. Ni Kinsa? Ni Abi. Unsa? Ni Abi? Oh, si Abi Part. Oh, ganun na kurat maga, ha? Part, Ulysses? Kuya o ginis Junel da. Pero mila kong sapawan. Kani adto kang Gina. Unya karon si Abi nasad. Sa mani iya. Ituyo. Hi, sis. Abi. Asa mo na sa mga sa amo? Ano ako may imong pangutanon? Nasuko kayol? Wa man. Nga ako man sa imong pangutanon, good. Nga dili man ako mamisita nimo si Junel man. Aw, abi na kog nagsultihanay mos oras. Sorry ha, nasayo ko pangutanan ni mo, Ulysses. Nasuko si Abi? Ha? Part, Ulysses? Mura part? Ano? Kung mao na, di ni mao. Di lang kong dayon nagkuhan, pamisita nila nung gabi. Bisita lang good. Di kong padayon pamisita niya eh. Mauwa na mahinuon ko ni Abi Part, Ulysses. Hello, mag-alas 10 na sa gabi. Iwa pa mamisita si Junel. Hi, Daisy. Abi, Pa, saan kong karto? pa? Pero si Junel pa. Sige, huwa ta itong Junel Ariso, Providence. Jumel man to. Jumel ito? Oh. Ay, pabinam ha, ang tarong ng lalaki, di mo bisita ginaharang kurasa. Bisag tuwa pas laing bay.
Basig tuwa dito. Sa laing babae. Tuwan na to dito. Nagsabot manggod mi pero wa may klaroon sa orasa pa. Tuwa na kay Mao na suga. Opa. Abi, magsulti ta. Ayaw na, Janelle. Wa tayo angay panagsultihan. Kaya wa ka mo atos amo kabi. Oh, uy, PS. Ay, mamutubay. Kaning paminaw sa ba? Paminaw sa. Misulti magod na ko si Part Ulysses God. Mura ko na ba ganang... Nakabantay man siya. Mura, nasuko ka diyan. Nanguta na ni Part Ulysses sa oras sa among pagpamisita ni mo. Unsa? Ako? Oo. Nasuko? Ang suko ka. Wa manggwit. Hinuon si Ulysses may nasuko nga siya akong gipangutana sa oras. Matod pa ganit niya nga nganong siya akong pangutanon. Wa ba day kuno ta magsabot ug unsang orasa ka mamisita? Uy, unsa? Pero, lain may gisulti ni Part Ulysses na ko. Nga mura ko nung kag nasuko. Gilain mag-version ni Ulysses eh. Ako mo na yung nasuko. Nga siyaman. Uy, si Part Junel na akong musugat tanda. Bart! Ay, Part Ulysses! May kayo nagkita ta. Nga naman, Bart. Kabayuton ka? Noon siya ka? Ako, kabayuton, Bart? O, Part. Gilaay man mo imong version, Part. Nagkasulti mi ni Abi ganina. Kung di siya nasuko bahin sa oras akong pagpamisita niya. Ikaw mo di ko no nasuko. Ngayong gipangutana sa oras. Part, kung unsay inyong problema ni Abi, ayaw kong iapil-apil. Mayong pakungo ninyong mga oda. Uy! Bati ako ni mong sinultihan ko. Pakungo ni mo ang among duha ka ni Abi. Suwayi ka na, Bart. Suwayi! Sugaw tayo mo si Junel, nak, ha? Opa, kay buutan man siya. Basta ayaw na mo kalimot nga mo graduate o ng college. Ano kung may matapos na mo, sa iyo na pasud sa inyong kasud mo trabaho. O niya, magtigom dahil mo para sa inyong kaugmaon kung magkahuna-huna na magminyo mo, okay? Parehas yun mo kunahon na ni Janelle pa. Mo sa na iyang gisulti na ako. Nga ba? Sa ato pa day, nak. You're in a good hands. Happy birthday! Thank you, Janelle. Dali, sweet. Bantay ko na. Mingaw lagi, Abi. Oo, kay na nga to sila si Papa o si Mama sa kong auntie nga bag-ong miabot kikan sa UK. Nya nga nung magkamaupan. Gusto man ko nga mag-celebrate ta sa kong birthday. Gusto ko na aka. Maro sa tanang maro is Junel da. Gituyo niya pamisita kang Abi, kay wadiha niyang mamagpapa ni Abi. Nindot makahigayon kayo na sila. Anin ako magtambay. Huwat to na ko si Junel nga muagi din ni. Ug karon ng gabi una, may agom ka sa ako mga kamot, Junel. Tugkay na kay kong suya ni mo. Kada babae nga ako magustuhan. Imo sang panguyaban. Gago ka. Feeling gwapuhon magang alimala ka. Last na lang niya. Last na lang gini. Kini, gusto na lagi. Mapagmaana do inuman ng red wine. Yeah,
Manggod yung makahubog. Good for the heart, manggod ning red wine. Last na, ha? Buhay lang pagganit ka. Ana, biyaan ti ka din sa inyo. Sorry. Sorry, Janelle. Ay, maya. Okay. Diyan ko siya maganda. Lingkod kay, medyo bugat na kagkag nga. Nikabyo na ko. Mura na kag-charger. Tanawa noon. Ala. Nisabak na ka na ko. Dari sabak Janelle B. Dari Uy, Janelle. Abi. Janelle. Abi. Love you, Janelle. Abi, I love you too. Hangad kamay. Ang imong ubol. Ow. Nay pinakatay eh. Uy, murag dunay nagsunod ako. Hindi naman ko magkaklaro kay huwag ko magsulob sa kong eyeglass. Tumbas siya. Magpalayo na ako din eh. lagi ko, Ulysses. Dunggab ni Abay-Abay Junel. Pa, si Ulysses ko naman nagdunggab ni Junel. Kung mo ka na ipanakaw, siyas, polis! Oh! Ako'y nagdunggab ni Junel. Isuya kay kus animal. Ka-close ninyong Junel? Ngaw nagkaako ka ba sa pagpatay unta niya, ha? Gano, Ulysses? Napriso si Part Ulysses. O, Junel. Kay ni angkod siya nga siya nagdunggab ni mo tungod siya kasuya ni mo. Ganong nasuya man siya. Ang kasuya sa tao, Junel, dili na nakapugman. Nasayop si Part Ulysses. Igsuon naman gani nga kung pagtatar niya. Pagpakaayo. Kay mo duaw unya ta sa giila mong igsuon nga ni traidor ni mo. Oh, Abi. Pasiluon ko si Part Ulysses. Mahal na ko ng akong amigo, Abi. Diyang na-okay na ko, giduaw na mo si Part Ulysses sa presohan. Dihilak siya, ug nagbasol sa iyang pagtraidor nako.
Mao katong kasama ang kaagi ni Junel. Dinining tulumanon. What's the style? Nihilak ang Traidor A-style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Production Center.